Pagsulob og face mask, social distancing ang hingpit nga gipatuman sa Dakbayan sa Naga, niindayag kaayo ang pagmarka sa kadalanan nga subayon sa publiko. Si Lian Singkulan sa report. Social distancing ang usa sa mga pamaagi aron kalikayan ang pagtakod-takod sa virus gawa sa pagsulob sa face mask. Mao nang sa Dakbayan sa Naga bisan asa makita ang nagkalain-laing marka. Marka aron mapatuman ang social distancing sa mga pampublikong lugar isip pagpanghandam usab sa new normal. Makita kinigikan sa kadalanan hangtod na sa mga establishmento. Kabahin lang kini sa pipila ka mga lakang sa Dakbayan aron mapabilin ang kaluwas gikan sa pagkatap sa COVID-19. Samtang sa among pagbisita usab kaganiha sa boardwalk, may mga marka na usab kining gibutang. Apan giklaro sa guidelines nga ang maong dapit alang lang sa mga nagplano mag-exercise o dili sa laag-laag. Gani may mga lagda usab nga gibutang, diin pipila lang ka mga tawo ang mamahimong makasulod. Samtang gawas niini, gibutangan na usab ang pipila ka dapit o mga hand washing station. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.